and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Suod magkit mo si John. May mga sekreto ka pang nahibawan nga iyang gilimod na ako. Doon na ba? Ha, Matt? May mo bang ako kining mahibawan? Oh, Jess. Unsa ko nang imong gipanulti? Mahimo ba, Matt? Ayaw na lang gud pagpakaaron ingnon. Jess, unsa ko yan? Okay. Dili ko mamugos nimo. Suod kiday mo si John. Jess. Bye. Jess. Thanks, Matt. Nasayod kong may gilimod si Matt ako. Okay lang. May bawaan na gihapon ako ang tanan sa umaabot ng mga adlaw. Jess! Mahimo bag ablihan nimo kining pultahan sa kwarto? Jess! Huwag isang tubag. My God! Tigalig ko siya kibuhat sa soda. Ang ako duplicate. Wala akong magkahibalaw kasi nagkuha das butanganan ni mus duplicate dong ay. Nalabaw na kung wala gyud ko'y kalibutan dong. Hala, basik si day guest dong. Bitaw dong, basik sa'y nagkuha. Usa? Kinahanglan nga maablihan na to ang maong kwarto, Clinton. Kaya nabala ka kung naunsa na si Jesslyn dito sa sod. Hala, ginong ako ay. Basik si Bakaw. Ay, palayo lang unta. Hilary, Sa imong sakyanan dong. Sa imong sakyanan, murag naman kay duplicate dito. tuod. Oh. John? Unsa ka nang imong gibuhat, Jess? Unsay suot ining malita nga ni sa kwarto nimo? Ablihin ni. Ablihin ni. Ngano gikandaduhan man nimo, ha? May gitago ka ba dinhi nga di ka gustong akong makita? Jess, are you okay? Wa ka makadungog sa akong gisulti nimo. Ablihin ni. Unsay suot ini? Ang balita kining gisudlan sa armas ni Brocha. Oh. Nganong igo ka lang mitutok sa malita? Okay. Ako ablihan. Ambing yawi. Gilab ni nimong yawi. Hain ang yawi ini. Hain. Kini. Oh. Karon nga naablihan nimo kanang maong balita. Unsay imong ikasulti, kamo kanay sudi ni. Mga laptop? Oh, mga laptop. Ang ako na mga laptop dinhi sa bahay ug sa office nga nangaguba ug dili na magamit. Kaya unsa man sa imong pagtuo? Hangtod ka sa kapaman musalig na ko, Jesslyn. Hangtod ka sa paman. John! John! John, kadiyot o na! John! John! Ay, hala day. Wala na siya mamati nimo. Ano sa man din mus dong Janday? God. Hilary. Ay, naunsa mo oy, day Gislin. Clinton, gabi naman lamang. Wala pa man mo uli sa dong Jan, oy. Onyag wala pa mo uli. Ako din ang sala. Ilan dia? Pahinahinay pa si tingog. Aba na ba? Kasi gusto mo mong mahitabo karon. Akong inos day Gislin nga imo sing gibasol nga nanlood si dong Jan. Unsa? Wala ka mo kirig na. Hilaryaha ka? Kaya nagigudi ko. Anya, anong mo ingo man ka anak tubag? Unsaon man di etikag tobag. Ngawa ba ko kahibalo? Ah, si Don Jan pangutan dili ako. Sinyalan ba yan nimo? Kaya ka ikaw, dili ka sinyalan? Ha? Ako yung... Sinyalan ka karon ha? Ako yung basod, ako yung sinyalan? Hala, si Day Gislin.
Ginoo ko! Nausa ba ka si Ding Islen? Ato-ato ang pintuan pagdali! Dali! Lupan! Day, nausa ba ka Ding Islen? Siya ko ni mo na tinatay makaghilang! Minatay ba, oy nga? Kada kong pabuhi ano na Gislin Hilaria, ha? Pahawar na Clinton, be! Nagkinom mo, yapong ka diha na! Ding Islen, ano man ka dahi? Siya naman nahitabo! Bitaw, dahil. Sabay na hitabo. Ha? What's kokok? Dahil! Hillary Clinton, bago pa lang yung bitawag ang akong ikagaw sa amo sa probinsya. Oh, Nataptan og balik sila si Papa og Mama sa DVD virus. Ginoo ko! Nagadero diha sa imong office nagpahungaw sa imong gibati, bro. Bro, Nanawag ba si Jace nako og mo lagi nagpakisusi. Hasta ko. Nanaptikan po niya istorya kay walagi ko igisulti niya. Bro, bro, ayaw lang ka siya glimdi. so unsa? I mean, kung naman kay gilimod nga to niya, ayaw siya glimdi. Total, wa ka man ka magbinuang niya. Sa ko nang ipanulti nimo, bro. Nagtuo ka na nga nagbinuang ko ni Gislin? Come on, bro. Dili na mo akong gipasabot. It's about sa lighters of the world. Bro, wa siya ang maseran. Kay wa ko'y gitago ni. Really? Bro, unsa ko'y... Come on. Murag na usab ka naman, bro. Nga na kaingon kagudana, bro. Unsa may nausab na ko? Di ba nagtinguha ka man sa pagpakigbatok sa maong organisasyon? Wa ka ba di hilom nga gihimo? Wa ka na ba di salig na ako nga dili ka man musulti nga rin ako? Pastilan, bro. Unsa ko na imong gipanulti? Ikaw rin magkatubag ka ng pangutana nimo. Ikaw rin yun. May gali! Kalma lang. May kalain. Pero, muna ako napatikdan rin mo. Mura ka nagway salig na ako. Unsa may ditabo ni Mat? Nganong ingon ana man siya manulti. Siya gibuhat mo ra hinunog makatuo ko sa pangagpas ni Bruchak. Nga na-influensya si Matt sa Letters of the World. Ug tungod nini, nausan ang nakunaw na. Nga di na gid siya kasalikan pa. Ang telepono din sa office. Kinsa makakinig tawag. Law na gabi. Di na rin office hour. Hello, John. Ikaw ba nang mitubag? Hello? Oh, John! Jess. Nga i-off man ni mo imong cellphone. Kaya ako nagsige og suway og contact nimo. May nalang gani kay misulti si Matt na ako nga akong gitawgan nga naa ka diha sa imong office. Oh. Sorry, Jess. Pero di na tingali mister pang pasabot pa kami. Kahit si Papa o si Mama, wa na tugod sa DVD virus. Patay na sila. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!